Hindi mong away na. Sige mong away igsunan. Iyawa ka igsunan mga tuna sa inyong hamatag ang sakit, magtian, kapagyasan, kasamo, kanuliyang sa kinabuhi. Pagkasigit ang away kaya Diyos, kwenta lang man siya. Holy Spirit igsunan. Muli ang naman sa kinabuhi kung puro ka sa gugma. Because God is love. Amen? Iyawa ka igsunan siya ang amahan sa pagkadamutan. Hindi sa kabalong mahigugma may igsunan. Walang dapat yun sa panimalay. Yung mga kita Kristohano na may igsunan, bisan pag-ilibak ka, bisan pag-idakot ka may igsunan, bisan pag-iaway ka, i-post kayo mong pangalan sa Facebook, grabe na latak na kayo mong pangalan, pero ayaw lang i-balos, matapat ayaw i-balos. Naay katuyo ng Diyos may igsunan, kailangan mo may-bless inihatan ng Diyos mo. Si David may igsunan sa dihang nagbiyahe siya upang sa mga sundalo, si Shirley may igsunan, gusto tag-Shirley, si Shirley may igsunan, ginapay sa bato, grabe lamay sa bato. Ganyan mga sundalo, pasakta na ba mo sa alagad sa Diyos, hari, pasakta na ba mo na si pangatay baton si Shirley? Ingon siya nga, kamong mga anak ni Surya, kamurang mga biro, pasakti na lang siya, kay sugo lang sa Diyos. Amen? Alam kayo sa Diyos, nagsunan, ng mga tao na nangaway na to, pwede lang po, kung imo sa ibuhatag ng utan, lumalos sila siya, maaway na. Kung kita nagbuhatag maayong nagsunan, niya, ipaslan ka, ayaw yung balos kay sunan. Buhatag sa utan, yung balos. Kaya Ginoon ay plano na i-bless ka sa Diyos. Amen? Ang Ginoo rin ito manalaban matapat ang Ginoo o yung atong manalaban. Kung yan sa Diyos, nagsunan, ay na po pag-ampo ng Lord, patya na Lord. Ibiyahe na naman tayo, matanggal ako sa paligid, Ginoo, ayaw ipang-anakot. Hallelujah. Ampo nga ma-apply lang sa labutan. Kanang may sama sila kanato, nga mahigugmag yun. Sama ni Jesus, nagsunan ko, gilaparo, gisipak, gisumbak. Ayaw, pag-ingon ni Jesus naman ito. Kung kinahanglan isuon, nahimot ang followers of Christ, aron nga follow po ang blessing. Amen? So dapat nagsunan, mapuno ka sa gugma. Kung lamayan kang bato, si Malos, ingat tinapay. So kasi tinapay, mamun. Hallelujah. Sa konteksunan, basta na ito maayo. Praise God. Pero kay anak naman ito sa Diyos, sinahanglan kita mabalos. Atong balos pag-ihugma. Praise God. So kita maglangan, salamat sa nag-atag ko halang awit. Praise God. Sa pag-aala, nakasinatigit sa gahon sa Ginoo. Pag-chat sa rin dahil na pastor si Alan. Really, honey, may lang kitawagan. Alan, hindi? Bye lang din. May kasi Alan, pastor, isa ko kalibang, ha? Uy, sa kanya padulong na yung sa Carbon, kaya magwali ko dito sa ika-punong gabi sa Carbon, sa membro sa ato ang bishop. Usa ko nga natitahan, magwali, kaya sa ng-apo ko niya, ako sa niyaplasan sa anointing oil. Walang James chapter 5, na ay mga sakit, patawag ang leader sa church. Magpuan siya, kaplasan kung lana sa ngalan ni Jesus. Amen? Ay ang pag-ampo na ay pagtuon ako kay kahimuan. Muna nga, kung may mga sakit na igsunan, layo ka niyang pastor, kamay nag-ampo. Ampuan nito na, uban ang pagtuong yun. Katatakupan ang pagtuong. Ayaw pag-pray, pag-ulit faith. Amen? Hindi kinamahitabog na maayaw may igsunan. So dito maglangan, salamat. So dito walang kagandaghan, di walang simpa karon, yung katapat maayaw kay naaka. Hindi kayo katapat sa abagay na i-bless ka maayaw sa Ginoo. In a more and more blessing in the name of Jesus. Dili naman tawag na declare blessing kay Ginoo. Hallelujah. So kita maglangan, naamoy Bible alas 11 alas 10, 25 na sa mga pilo. First King chapter 2, unang hari kapitulo 2, 36, ganito sa 46. Kisa'y nagbasa sa Bible, kung yan ang kanila mo ni Shimi. Yung Shimi. Brand ni Exxon sa noodles sa China. Shimi. Shimi. Sa Kings. Kung ito si Shimi ang naglapay ng David. Kunya, wala, kid, bimalo si David. Gani, ikasama niya mga tao, ingon, galamayan, basdan ni David.
Punggutan niya kinog, pero wala kini balos si David. Pero igsoon si Shimei, nakadawat din balos. Iyahang natagaptaman din ang balos, kayang gibuhat na din maayo. Kung sa gibuhat nga dautan, tanan itong gibuhat nga mga dautan, doon ang ginay resulta. Tanang gibuhat nga maayo, doon ang resulta. Tanang gitanong, doon ang maami. Hallelujah. Nagtanong ta igsoon maayo, maani nagmaayo. Hindi pwede igsoon ang matanong tagpayampas, maani ta umangga. Hindi pwede igsoon na mapugas ta o mutanong ta igsoon og santol, maani tagpayampas. Kung mangga ang gitanong, mangga din ang bunga na. Kung mutanong kag maayo, maayo ang resulta ng igsuonan. So, atong isbutan kay Zonan in 1 King, unang hari kapitulo 2, 36 sa 46. Yung katapat, paminaw. Oh. Praise God. Basa ka? Kaya mo basa may sunan kaya dali ko magbasa sa Bible. Wala na ako nabutan sa kuhan ko, taas-taas ka verse. Unya, ipatawag sa hari si Shimei o giignan. Solomon, nagpatawag, nahimo naman siyang third king na. Si Solomon mo ay anak ni David at Bathsheba. So ini panahon na si Solomon ang hari sa Israel. So ingon ang naghatag sa patakaran kan Shimei ug miingon igsoon si Solomon pagpatukod og balay alang sa imong kaugalingon sa Jerusalem o dito puyo. So ang saksyon igsoon ni Solomon magtukod siya og balay, imong kaugalingong balay dito sa Jerusalem o dito ka puyo. Ayaw kayon pagbiya sa syudad. Katapat ayaw ito biya. Ayaw pag-adto sa laing David, imong ni Solomon Pagtay City, sa higayon na mubiya ka o mutabok sa sapat sa Kidron, sigurado gayon tumamatay ka. O ikaw ra mismo ang mabasol kung mahitabok kini kanimo. Natay unso mitubag si Shimei, maayon imong giingon mahal nga hari. Tuman ko gayon kini, busa mipuyo si Shimei sa Jerusalem sa taas ng panahon. Natay apan paglabay sa tulong ka tuig, sa nahitabo. Naglabay sa tulong ka tuig, ang duha ka mga sulugoon ni Shimei, Mikagiw, Elias, o miadto sa haring Sagan nga si Akis, nga anak ni Maaka. Sa liham na balitaan kini ni Shimei, gimonturuhan na yun niya ang iyang asno o miadto kang Akis Sagan sa pagpakita sa iyang duha ka sulugoon. Nakita niya sila o ginala pa uli. 21, sa liham na balitaan ni Solomon nga mibiya si Shimei sa Jerusalem o miadto sa Sagan o nakauli na, ipatawag niya si Shimei o giinan, dili ba ipapanumpa kuman ikaw sa ngalan sa Ginoo o gipaghimangluan nga sa higayon mubiya ka sa Jerusalem o muadto sa ubang dapit, sigurado gayon mamatay ka. O dili ba kamiingon ka nga maayon akong giingon o tumanon mo kini, nganong wala mo tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo, nganong wala mo tumana ang akong mandok kanimo. Kontay 4, unya midugang ang hari sa pag-ingon, sigurado nga nakahinumdum ka pa sa tanan daotang nimong gihimo ngadto sa akong kamahal nga si David. Narikol ang iyang trabaho na di maayo. Amen? Yung si Solomon, yung siya sigurado nga nakahinumdum ka pa sa tanang daotang nimong gihimo ngadto sa akong kamahal nga si David. Karon palusad kas Ginoo sa imong kadaotan. Gani na. Apan ako panalaginan sa Ginoo o ang harian sa kamahal na si David, magapabiling na likon hangtod sa kahangturan. 46, unya imanduan sa haring si Binaya, nga pagkip ni Shimei, busa kinala ni Binaya si Shimei sa gawas ng ipatay, o bilikon ang gingharian, ubos sa pagdumala ni Solomon. Mag-ampun ta sa pagbuhay ng Diyos. Amahan mo galangit ko, Diyos ka na asa mong taniwala, Himo sa langit kong sayuta, Diyos ka na nag-atiman ng amumang kanamok, Diyos ka Lord ka nag-supply, nagtagbok sa mga pag-inahanglan, Diyos ka Ginoo nga nag-amping sa mong inabuhi, o Diyos sa orasa, magapaminaw kami sa mga pulong, nga mahimong taming sa mong kasing-kasing, kay nasayon kami o Diyos, nga ang pinakadautan, nga bahin sa mong lawas, o ginamong kasing-kasing, kung salamat o Diyos sa mga pulong o mga panalipod ka na mo o mga bago sa mong inabuhi mo hinlo ka na mo o Diyos mo purified sa mong kasing-kasing mga pulong ka ng orasa
Lord, tapangin mo alagad tungod kay kung wala ka o Dios, wala gid kami mahimo. Wala laing mabayaw ka ng oras sa amahan ikaw lamang o Dios. Tabuni kami sa pili ka dugo, iyahay o Dios ang matag letra nga mubula sa bakbak sa ubos nga alagad. I-bless ang matag kinabuhi sa matag usa karon sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ang atong timak magsuuna. Hello. Abide in the Lord. Do not depart from His will. So, ang Bisaya nagsuunan, pabilin diha sa Ginoo o ayaw yung gawas sa iyang kabubuton. Amen? Ayaw yung pag-ambak sa iyang kabubuton nagsuunan. So, mga ni abide in the Lord, do not depart from His will. Kung saan ni abide? What is abide? Yung sa dire nagsuunan, to remain in a place. To remain in a place, condition, or situation without living. Ino katapat, pabilin yun sa imong lugar. Amen? Hallelujah. Sa imong kondisyon, nagsuunan, pabilin yun. No? Sa imong sitwasyon, whatever situation nagsuunan, nga dili yun tamo biya, o dili tamo gawas. Dili tamo parehas igsuon ni Shippy, nagiingan na ayaw gawas. Naminaw siya 3 years. Amen? Faithful sa 3 years. Pero pagkabay sa 3 years nagsuunan, may gawas siya nagsuunan sa bukol sa hari. Hallelujah. So, doon may similar word ang abide. Muna tayo nagsuunan, stay. Amen? Stay. Stay in. No. Hallelujah. Remain. Muna kauban nagsuunan sa abide. Stand. Muna kauban niya ang word. Live. Dwell. Continue or endure. Endure. No? Hallelujah. Muna mga kauban nagsuunan. So, gusto sa atong buhit na Diyos, kamo ang King of Kings and the Lord of Lords, na karon ay kita igsoon magpuyo sa iyang presensya. Amen? Karon ay kita igsoon nga naagin sa Ginoo, katapat naagin sa Ginoo. Katapat ayaw yung gawas. Sama sa testimony Brother Alan, grabe niyang sukua. Subot i-out na siya may igsuonan sa presence of the Lord. Natungod kay palangga kay sa Alan sa Ginoo, di ayaw, di pasaylo po sa Diyos. Amen? Kaya nang ayaw man sa pasaylo. Ang atong Diyos, grabe yung pinasayloon. Alam mo, sa unsa pa ka ito, magdagtong sa mga itagpasaylo kinasing kasing pasayloon tas Ginoo. Pero naay gitawag consequence sa hitabo. Hallelujah. Muati gid atong buhaton kay sundabi lang ka Kristohan na ta, nasayang tas kabaturan, nakabalo ta ang Dios sa atong ginagan amahan sa kabalaan, na magbuhat at maayo maglitok ta dili maayo igsuonan naay consequence mo abot. Kay kana igsuon disiplina sa atong amahan. Because ilan sa Dios nga mga anak sa sulod dili anak sa gawas. Amen. Katapat dili ka anak sa gawas. Pag naay anak sa gawas, pag pakasala ko siya, wag nay labog dili man disiplinahon. Unya tungod kay dili mo disiplinahon mo samot sa kadautan. Pero kita nga mga anak sa Dios, disiplinahon kita aron mahimutang matarong matul kita, mahimutang sama sa iyang kinaiya. Katapat gihigugma kas Ginoo. Hallelujah. So how can we abide in the Lord and not to depart from His will? O saan na ito ang magpabilin ta diha sa Ginoo? Ganito mo gawas sa iyang kabubuton. Number 1, may suunan. Sila ubutang. Remember His rules. Iyang ato lang hinumduman ang iyang patakaran. And don't forget them. Amen? Ayaw kalimot, makatapat bisag limtanon ka, ina. Ayaw kalimot sa mga patakaran sa Diyos. Sa trabaho ay patakaran, sa negosyo ay patakaran, sa rules panimalay na ay patakaran. Ang Diyos na po sa tanan, naa siya rules. Si Shimi may suuna na ay rules. Kitagaan siya rules sa king. Unang rules ihatag sa Diyos nga magtungkod sa balay. Iya itong kagalingon, ihatag tuwing suon. Ino ka dapat itagaan kang balay sa hari. Ina. Ina di bless ka sa Ginoo. Amen. Hallelujah.
Hallelujah. Pagkahuman na igsuunan, yung sa instruction, ayaw yung gawas. Kaya once mo gawas ka, mamatay din ka. Hallelujah. So, giingnan igsuon, how can we abide in the Lord and not to depart from His will? Number one itong buhaton, ayaw yung kalimot sa patakaran. Amen? Hinumdumi ang mga patakaran sa Diyos o ayaw yung kalimot. Matapat, ayaw kalimot. Ingon igsuon si Solomon. Solomon ang ingon ani igsuon sa Proverbs chapter 3 verse 1 to 2. Anak, ayaw gayud kalimti ang itudlo ko kanimo, pipigi sa imong kasing-kasing ang akong mga sugo, kay mga pauswag o mga pataas kini sa imong kinabuhi. Amen? So, ang word ni God, kinahanglan na igsuon ng atong hinumduman, kung atong igsuon nga, dili ito kalimtan, na ang saan igsuon sa Diyos, makapauswag sa kinabuhi, o makapataas sa imong kinabuhi. Kinsay gusto taas sa kinabuhi? Di makatapat kayo, kalimti ang pulong sa Diyos. Hallelujah. Praise God sa itong kapahunan ko ng igsuonan. Bukbong na yung mga kinabuhi, no? Hallelujah. So, in what way can we always remember and not forget? Sa paagi na igsuonan, nga atong mahimduman ang pulong sa Diyos, o di takalimot sa paagi. Number one, letter E, keep it in your heart. Kung daw? Pipigi sa imong kasing-kasing. Amen? Ano takalimot? Batapat, dilitano ba ka, no? So, there is ito kasing-kasing papilit. Kaya kung sa atong nahulan na malintan, dapat there is ito kasing-kasing. So, ingon igsuon si Solomon, pabiling maayo, panutihon, 3 versikulo 3, pabiling maayo mo patinudan, ayaw kini wala hinoon, pipigi kayo kini sa imong kasing-kasing. Amen? Pipigi sa imong kasing-kasing. Panutihon, kapitulo 4, 20 sa 21, anak, pamatiya pag-ayo ang ipagtutlo ko kanimo. Usahay, ni kuman nagsipa, makalimutan na ba tayo igsuon sa ato ang sigiwali. Amen? You know? Labi ng mga asawa, kuman sipa na igsuonan, kung sa balay, rata ka dito, wala ka kang kalong suwain, pastor! Nga naman, wala itipigan ang pulong sa kasing-kasing. Amen? Palapos bukan. Muna nili tanong uswak may suunan. Una karon nag-remind ang pulong sa Dios. Anak, pamati pag-ayo ang patulo kanimo. Ayaw kayo kini kalimti. Inoong tipigi kini sa imong kasing-kasing. Hallelujah. Muna si David may suunan. Kaya ito na niyang itakay din ang untag. Gani na nagsuon sa itong first word. Sa Salmo 119:11. Nawa ha? Ngayon sa Dixon, pipigan, Salmo 119:11, ito si David, pipigan ko ang imong mga pulong. Ito si David, si David na nag-desisyon na Lord, ako yung pipigan ang mga pulong. So sa kakasing-kasing, aram dili ako makasala nimo. Amen? So, pamahagi, so aram dili ta makalimot, makainom doon ta kanunay, isil-sil yun kung ipating tipigi sa imong kasing-kasing. Amen? Hello? Yung mga tipigi sa imong kasing-kasing. Letter B, memorize it. Dapat ato memoriyahon karon ang mga patakaran sa Diyos. Amen? Kaya makalimot na magita magsunan. Dapat memorize. Kita tanan ni agi man yun tayo igsuon o kinagitawag nga estudyante. Ang atong ganahan igsuon nga quizzes kanang mga enumeration. Tinood? Kay atong memorization. Di ba? Amen? Ganahan to igsuon sa exam kaniya to labi ng enumeration. Ay nga naman, mag-memorize ka daw mo nag-memorize. Ang pag-enumeration na, hindi. Kaya perfect yun kaya memorize mo. Hindi kaya magaligtan. Hallelujah. Memorize na igsuonan. Muna, ato memorization yun. Nagsuunan si Christ nga isilsil, katapat isilsil. Kanang word ito na isilsil, kita na mag-silsil, nagsuunan. Kaya na bisa mong saog, dili kita kuha sa ball, gusto saog ka lang. Mugamit na lang ka sa script.
o gamit na lang ka igsoon o plus screw, o sa pagkasing yung mga tools. Kung hindi man kaya apply igsoon ang bolt, o sa gibuhat, disensil. Apply. Kung nag-iingon may igsoonan sa Apostol Paul, sa Colossus 16, hinaot nga isensil kayong tinyo sa inyong alimpatakan. Kung katapat, alimpatakan. Memorize it. Alimpatakan ang mga pulong ni Christ. Amen? Ang mga pulong ni Kristo at isilsil. Magtinangbagay ka mo o magpahinumdumay sa usag-usa. Sumala sa kaalam gikan sa Dios. Pag-awit ka mo mga salmo o uban pa nga mga awit mahitungod sa pagdaig sa Dios. Usa ka awit doon? Pagdaig sa Dios. Katapat. Kristohano lang ano? Ayaw pag-awit ni Kristo ng mga pagdaig siya. Hello? Ang imong tantawon mga pagdaig sa Dios. Amen? Kana bang Dios malipay nung bukaratil pagdagan ang yawa. Kana mapunong ka ba? Ayaw si kanta manig sa mga naman, nais kong ikaw ay magbalik. Ito pikas mo nisuon at tubagod. Amen? Hallelujah. Kanang mga pagdaig sa Dios, ingon ang pulong sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Isilsig ang mga pulong sa kamakalimot para magintap ay sunan. Hallelujah. Number 2. How can we abide in the Lord and not to depart from His will? Kung saan nagsuon ang mabilin ta sa Dios, kung dili kita mugawas sa iyang kabubuton, ang to always communicating to the King. Amen? Hindi mo katapat, nag-ampo ba ka? Hello? Amen. Tinag si Mahana na yung wala din prayer. Dili kayo budaghan ang membro na dili budaghan ang mga tao. Dili kayo sa akong kamaayong nagsunan ko wala ko di maayos kalibutan. Hallelujah. Widaghan ang membro na nagsunan tungod na sa grabing prayer ng iglesia. Amen? Pag ang church na nagsunan puno sa prayer, doon ay kinabuhi ang iglesia. Doon ay gininhawang at taas. Hallelujah. Pag puno sa prayer ang church nagsunan, grabe na lana. Ang patapat lana. Ano yung timba? Nagpasagot igsuon nga ang mga nagsimba sa church, ang simba sa Diyos ay kasimbahan, doon ay lana may igsuonan. Nga dali may igsuonan magmitan sa kaaway, kaya nakalana siya, nagdamantika siya ba? Dito bulupad ang makwak, ikalas-lusin sa imuot, bato nila. Hindi pas na bulupad. Mga plus naglanap. Kaya pinitihon man na sila pag kinakaplas. Ang Kristohanon may igsuonan pag walay ang kinabuhi. Ano yung ikaw? Amen? Wala dapat may igsuonan. Hallelujah. Alam ni tagalimot may igsuonan sa mga patakaran sa Diyos. Kahinuptong takanunay, kinahanglan mag-communicate takanunay sa Ginoo sa itong hari. Amen? Communicating. Hindi lang kayo sa panahon sa pamahaw pag yung tumalihapon, naagigay tayo may igsuon nga mag-communicate din ka sa Diyos. Kaya asa man di ka nimong kusog, dili sa vitamina, dili igsuon sa imong enerhiya, dili sa imong kusog at kaugalingon, dili sa imong pana-asawa, ang kusog at itinahanglan nimo na nagkikangit sa Diyos. But always communicating to the King. In what way? Pray. In all times. Hindi mo katapat sa tanang panahon. As a Christian, dapat yun mag-pray ka may Diyos. Napasok niyo ka ba naman po? Hindi mo ron. Kabulog kang mangaway, pwede mo naman po. Hello. Dapat pray yun kayo mo ni igsuon na tubig ka sa presensya sa Diyos. Hindi mo katapat na yun para sa pagyahin. Dapat karatan ng tumil. Amen? Kaya bitaw, biyahe kag layo. Davao, kinahanglan multang din kay igsuonan.
Pero kulang pa ng full tank, naagi kay extra yun, ginalon ng gasolina. Labi nagsirado ang gasoline station ng zona. Dapat karon ay tag tubil mo gid ang prayer. Ayaw gid what naagi time to pray. Kung nakay tayo kag sunod ang ginabuhi, pinakaadlaw, pinakaoras, nakay tayo managbaho, kung nakay tayo magparitis yung silingan, kung nakay tayo kag sunod magluto, kanang igsoon, mas imo tagaan time ang prayer. Isa na lang igsoon 1 hour, 30 minutes, nakay time ang Dios. Nagigsulti ka Lord. Lord, nagpapag-problema ako sa natingon, tabangin ni Ginoo, ang mga anak, nag-eskwela ni Ginoo, matag-adlaw. Lord, limitado ang source, ikaw ang source, amen? O di ka ba, Lord, masakit ni maun sa mi, pagkakaming belawas, and I always pray. Amen? Pray, Lord, magkabsan dito, ikaw rin Diyos, na ikaw kabsan. Kung sa'yo Ginoo, mawala ni pagsalig ni mo, ang ampo mi, Lord, ngayong apunuhan ang pagsalig na di mahupas, dili ni mo gamay, ni mo ang tagko, o ni mo pagsalig, amen? Nagkatangiyang po ni mahuli sa kandang prayer. Hallelujah, Lord, una, ikaw na ako kasing-kasing, naghamo na ako na mo, Ginoo, makapumit na mo. Naghamo pasipala na mo, naghamo kayaga na mo sa mga pagkakawalan doon. Nakumpana mo ng pamangalakal o si sakit sa manunti. Pray! Amen? Nalipos ko kasing-kasing, nagsunan. Ang po yun, ayaw ko kumpiyansa, pray. Kinakilahan ang kusog sa matag adlaw. Hallelujah. Tingnan ang Colossians chapter 1 verse 9, Colossus kapitulo 1 verse 9, si Paul. Hallelujah. Tanawa ang isulti ni Paul ha. Busa sa pagkasayod namo niini, kanunay kaming nagaampo alam kaninyo. Kanunay. Amen. Dili ko nigsuon ang impasigar mo akong pagkapastor sa inyo ha. Walay puas pinag-ampo nagsuon ang naging mawala sa presensya sa Diyos. Amen. Usahay di matulog nagsunan sa inyong mukaon 3 days, 2 days. Ano nagsuon nga aplihan sa Diyos yung salamutan o makabaton kamo sa tanang kaalam o pagsabot ang mabuhat ninyo ang mabuton sa Diyos. Amen. Palagi ko ni Pablo nagsunan, naghagyo kami sa Diyos. At kami hagyo sa Ginoo nag-pray sila kanunay nga ang iyang espiritu muhatag ka ninyo sa tanang kaalam o pagsabot ang masayra ninyo sa higpit kunoon sa iyang kabubuton alam ka ninyo. Amen? Kanunay kami nag-ampo yung si Pablo na makapatutan kung sa dali muhatag ka ninyo sa tanang kaalam o pagsabot. Limang ka ng pere Pablo o sa iyang katuyuan aron masayra ninyo sa higpit perpekto kung unsa ang iyang kabubuton alam ka ni artikta mo gawas sa presensya sa Diyos. Hallelujah. Sa nakalimutan ta Lord, hindi na yung kabubuton. Praise God. Number 3. How can we abide in the Lord and not to depart from His will? Number 3. Do not seek first the things in this world. Amen? Makalimot yung kinagsunan pag ginauna nimo ang mga material na magbuta. Ano? Tanaw na ito yung sa Shimi. Balik ito Shimi ang tama. Gigi. Balik ka sa iyo sa 1 King chapter 2 katunay ito. Apan paglabay sa tulog ka tuig, 3 years lang pitpon si Shimi. Amen? Hindi mo katapan? Ayaw lang ang 3 years. Amen? Hindi mo katapan dili ng 3 years, ha? Ano? Hindi mo katapan hangtod sa atong kamatayon. Amen? 3 years lang pitpon si Shimi. Paglabay sa 3 years, hindi nakalimot na siya. Amen? Na-backslide. Apan paglabay sa tulog ka tuig, ang duha ka mga sulugon ni Shimi na ay sa kaptanan kining sulugon, kaptanan yan eh. Kanina kabalita sa naigsunan na yan mga sulugon. Ningadto sa God. Oh. Sa mga tao igsunan na dili Kristohanon. Sala. Kasala ang igsunan. Unsay patakaran sa Dios? Ahari ni Shimi. Ayaw yung labang ha, nagsapaag yun. Kung malabang ka, patay ka. 1 year, okay pa tayo. Sige pa pala, hindi kayo kitko. Sapa sa sulod sa President's Ginoo. Pag 2 years nagsunan, okay na yan, mag-aaral.
kabatis, Ginoo, so full tayo siya, wala pa sa ligawas. Tulong katuig, pag humat sa tulong katuig sa nimo, nawili siya sa mga sulubon. Giampas niya, gipakita niya yung mga sulubon. Amen? Yes, hallelujah. Usahay kita ni, sa panahon ng igsoon, na doon adlaw sa bukod sa Diyos, usahay pakitawag rin nato ang nawala. Hello? Pero wala kabalo, so si pakita sa butang na nawala, pero wala kabalo si pakita, ikaw na nawala. Wala tabo kang igsoon. Amen? Wala na tayo kang igsoon. Sa diri, apat paglabay sa tulong katuig, ang duwag na sa mga sulugoon ni Shimi, ni Ikias, o piyanto sa Ari Sagad, kasi Akis, nga anak ni Maaka, sa diha na balitaan ni Shimi, gisamunan na yun niya mga asno, o piyanto sa Akis Sagad, sa pagpakita sa iyang duha na sulugoon, ipakita ang iyong igsoon, ibahanti ba ito niya? Kay sayang mo ito, amen? Iyan ang ipakita, pero iyan ang ipakita, nangita niya ang instruction sa hari. Nga mao'y pwede ikamatay ni Shimi. Hallelujah. Nga na yung sa mahitabo na ito, igsunan. Isa ipakita sa mga material na magkabutama, kakabalo na namantay na niya itong pagpati sa Diyos. Amen? Hallelujah. Usa diri, nakita niya sila o gidala pa ulit. Paulit niya may sunan pero nakalapas na siya sa role sa hari. Hallelujah. Ato kung isukan awon si King Saul, kanyang gitawag sa Diyos. Kasi sa pakita igsuon sa iyang ipakita. Sunod sa verse. Sa verse chapter 9, verse 3 to 5, karon kini si Kis nawad-an og mga asno. Sanaw? Ang kining Kis igsuon mo ni Papa ni King Saul nga mo ay pinakaunang hari sa Israel kaniadto. Ang kisi para sa Papa? Kis sweet. Nawalaan sa mga asno. Siyempre, ginawalaan si Simon. Uy, tayo. Busa, ingon siya sa iyang anak na si Saul, uban na ang usa sa mga sulugoon o pangita ang mga asno. Busa, ilakaw si Saul o ang sulugoon. Miadto sila sa mga kabungturan sa Ibrahim, hangtod sa dapit sa sila sa apan, wala nila makiti ang mga asno. Grabe di mong adlaw. Makita. Busa miadto sila sa dapit sa Shalit o sa mga dapit sa Benjamin, apan wala usab nila makikita ang asno. Sa 5 sa diha nakaabot sila sa dapit sa Zub. Niingon si Saul sa iyang sulugoon, "Dali, ubalik na lang kita. Kay murag kita na may nawa." Amen? Kasi pakita sa asno sa kulungan sila ay nawa. Dali, ubalik na lang kita kay tingali kita na hinuon ang kabalakan sa atong amahan imbis nga ang mga asno. Ano makahinuntod tayo zon sa patakaran sa Diyos, hindi tayo kalimot. Hallelujah. Ayaw kanunay pangita ang mga putang sa kalimutan. Kasi itag pangita, iso ano sa kita mo ato sa pagwartahan, isuman, pero wala kakamantay na ikaw na nawala sa presensya sa Diyos. Salamat na lang na iso na kinaialagan sa Diyos sa si Prophet Samuel. Hallelujah, gamit sa Diyos. Hallelujah, higin iso gamit sa Diyos, harang natihugan si iso nga mahilong hari. Sinang ginihugan siya igsunan, ang iya mga asno na arati ay safety ang asno. Nagpasabot, nga kung musulog ta sa humot sa Diyos, di na ta maghago sa kapagita sa mga butang, ihatag rin sa Diyos. Amen. Sanawa ha, sunod sa verse 3. Matthew chapter 6, verse 23. Kasabot mo na, Musa unahan ninyo pagpakita ang Hiharian sa Diyos, but seek first His kingdom. Amen? Una-una ito ang hiharian sa Diyos, ang pagsimba, pag-ampaw, pag-alagad, nagsunan. And His righteousness, mag-upan kining kingdom of righteousness. Kaya ang kingdom ang bana, o ang righteousness ng asawa, kung makatakbo ni sila, mga anak sila dagat. Yung sa but seek first the kingdom of God
Hallelujah. Ang His righteousness, ayaw unahan yung pakita ang harian sa Diyos. Amen? Hindi ba mo sa untang, ayaw sa unahan, labunon, ang bugason, trabaho. He first the kingdom of God. Amen? Ang po sa Lord, tinaglawaw Diyos, ako nung giila, aling ko mulampos, pakyas ko, kung pilit ko ni mo kiyan. Ay, nagsugod, mamata ka, igsuot naman. Thank you, Lord. Salamat po. Trabaho na ito. Ngayon ito. Kung nagpapag panalangin mo na nawag mo, diba po? Amen? Hello? Amen. Hindi po tayo mag-Diyos dahil ko ni mo siya. Baho ni mo siya. Gakso ni mo yung presensya ng sumunod. Hallelujah. Ito siya, seek ye first the kingdom, His kingdom and His righteousness. And all these things, but lagi sa katan, pagkaon, masing-masing, refrigerator, sa pagklaseng butang, all these things will be given to you as well. Amen? Ihatag na sa Diyos. Hello? Ang kaso wala tayong pagsaling, aling puro mali. Kaya naman, mawala kasi mong nahunang kasing-kasing. Kaya naman, ang imo kasing-kasing mong nahunang, nakatutong ka sa material mo. Umayon pa, Lord, kung hindi ko magtrabaho, hindi ko mag-wish pastor, hindi ko magiging sure ka? God is the powerful God. Amen? Ngayon nagsuon sa Mateo Kapitulo 6, tanawan ng mga langgam. Now listen, ang langgam ay suunan, wala sa eskwela. Wala eskwela ha? Wala sa experience sa mga baho. Pero wala ka maka-question yun sa nila paghimo ay ang salat. Kaya na mo dili? Ha? Kaya na mo dili? Yung sa nila paghimo ang salat nila ikso na pinaana, pinapurman, apay, bakat, wow, ang pinta! Kung wala gitahi, ikso, gato, ginaana-ana, sorry na kabalo na. Kaya ang Diyos, wala na ko sila pasakti. Kung sa pagkaha kamo. Amen? Mas naman po mga langgam. Hallelujah. Praise God. So dapat may suunan, sama ni Shipping, iapas mo niya yung mga bandi. Nakalimot siya sa mga patakaran sa hari. Hallelujah. Praise God. Ikaapat, last. Remember, how can we abide in the Lord and not to depart from His will? Remember, number 4, remember that if you depart from His will, there will be punishment. Pag magawas ka igsoon sa iya, igsoon at bubot-on, naagyoy, itawag igsoon, kastigo. Punishment, na lagi silot na igsoonan. Hallelujah. 1 Kings chapter 2, 41-46. Tanaw si Shimei igsoon. Sa diha ka balitaan ni Solomon nga bibiya ni gawa si Shimei sa Jerusalem. Balitaan na. Kung miadtos agad, kung nakaulit na, ipatawag ni Shimei o giingnan. Dili ba ipapanumpa kuman ikaw sa ngalan sa Ginoo? Di sa ngalan gigamit? Shimei panumpa sa ngalan o Ginoo, nanumpa ikaw ani ikaw magawa sa Jerusalem. Nanumpa siya. Amen? Hindi mo nanumpa kung gano'n. Di ba sa dihang kabutis mo ni Ana yung pamot, Lord, pag ginaon mo sa man, ng pagsunay, hallelujah, till death was part. Kaya matayo na rin doon, pahimulang na ako sa kalangan ka mo. So, si Pedro, Lord, hindi ko mabiyak ni mo, Lord. Matayo ka ginaon sa Lord, hindi ko mabiyak ni mo. Yung siya siya, sama ni Pedro. Mapagkani, tutugaw, ano, iwan akong ginaon. Mana, nilimot niya si Jesus, wala pa tutugaw ang ano. Kung sa kong tutugaw ang ano? Di pa wala stress. Apa yung stress, Ikson? Yung mabait, di pa ikaw ba ito? Followers ni Jesus, yung pinili ay! Wala rin followers ni Jesus! Nilimot niya. Amen? Hindi, pagkabay na po, nangiin ko sa mahita mo, inumus pa na sa Pedro. Kaya kita, di ba, ang iwin sura ng Kristo, ano ito ba? Kung ba
na, amen? Kaya pagkahuman ang ilan po siya, kaya hapit na mag-isuon, hinakot ng Jesus sa sunod. Ingon si Jesus, ayun tumabay. Ikaw ang malunti ka para kakauban ni Jesus mo, na yung makialam, na kay kaalam malunti, ikaw pa naman, sa tilo ko pa naman, hindi ko pa naman, sila na. Paghuman isa yung na, nihilak, isuon si Pedro, gano'n, nakahilot doon sa Jesus, nisupiday niya. Ngayon sa pasayo, bakit ko? Ayaw gigupyan sa mga, Lord, yung umiyak, kinawag sa man, pray, amen? In the Lord, wait ko nga tao na kinahanglan kong damang ni mo, amen? Ayaw papasigaw mo may suon ng pitbul kayong kanasi kanon, pray na nga, Lord, dili ko maayo nga tao, wala kong kusog, wala kong kahibalo, na kinahanglan ko si mong tabang, ay kung ikaw mong tabang, makalahutay ta, amen? Kaya ito ilimon si Kristo. Ay pwede isuon ng mga panahon ilimunan si Kristo. Di ba Kristo? Hindi ko Kristo ay, ikaw pa yung Kristo, hindi ko Kristo, ikaw yung po niya. Di ba Kristo ka? Amen? Basta ilimunan to si Kristo. Bago dito sa mga traffic light, awan niya! Kristo ko naman sa dili ko Kristo! Basta ilimunan to si Kristo ba? Katapat ayaw ilimunan si Kristo, amen? Pero, may mga tapat, you are followers of Christ. Magkinaunsa na ito kinabuhi, so ayaw ilimod si Kristo. Amen? Pero, sa pagkanaw yung muli, okay. Kristo ko, ano ako Lord, hindi ko sa Kristo. Hindi ko sa Kristo. So may nagpagsulay sa niluwag nato si Kristo. Hallelujah. Muna sino yung suon? Sila, ipag pamanumpa ko man ikaw sa ngalan sa Ginoo, ipag-himagnuan na sa higayon nga mubiyak ka sa Jerusalem. Huwag mo ato sa ubang dapit, sigurado gayon, mamatay ka. Hindi pa ito susindi. Sige. Maayo kayo patakarari. Wala makulang. Kung dili pa, maingon ka man na maayo ako kiingon, o tumanon mo kini. Na, sunod, di. Nganong wala mo tumanang imong ipanumpa sa Ginoo? Nganong wala mo tumanang akong mando kanimo? Patay patrokon niya bidugang ang hari sa patingon. Sigurado nga nakahinugdog ka pa sa tanan na utang nimong gihimo ngadto sa ako kabahan nga si David karon malusad ka sa Ginoo sa imong kadautan. Apa di? Apan ako patalanginan sa Ginoo ug aking harian sa akong kabahan nga si David magpabilin nga likon hangtod sa kahangturan. O nagimanduan sa hari si Binaya ng patkin si Shimi. Bursa kidagan niya si Binaya ni Binaya si Shimi sa gawas. Kung ipatay, nilikon pa kayo ang gingharian ubos sa pagdumala ni Solomon. So ingon sa remember that if you depart from His will, there will be punishment. Patapat ayaw yung biyak sino. Hebrahanon Kapitulo 10:26 ngayon sa 29. Kay kun nakakahibalo na kitas kamatuoran. Hello? Yung sabihin, kay kun nakahibalo na kitas kamatuoran, apan palayon kang ihapon kita sa pagpakasala. Sa mahita ko, wala na ihalad nga mahimong ihalad aron mapasaylo ato mga sala. 27. Ang tao nga nagpakasala, nagapaabot na lang sa mga hadlok nga paghukom o sa nagtilaab nga kalayo nga giandam sa Dios alang sa mga misumpa kami. Sunod, kaniadto ang tao nga pagkalampas sa kasuguan ni Moises patyon sa walay kaluoy kung matud-an sa duha o tulo ka tawo nga siya tinuod nga nakasala. Kung mao kana sigurado gayon nga mas grabe pa ang silot ngadto sa tao nga nagtamay sa anak sa Dios o wala mo hatag og bili sa dugo na nagpalikon sa kasabutan sa Dios nga mao ang naghidlok sa iya mga sala mas grabe pa. Nawa ang silot ha. Katong mga tao nga eksunan nga wala makaila sa Dios. Naato sila silot pero hindi grabe. Pero ang tao na sayad sa kamatuoran at pamubiyak sa Ginoo magbuhat og sala, gamit di maayo, mas grabe pa ang buhaton ngadto sa tao nga sama ni anak kay gi-insulto niya ang maluluyon nga Espiritu Santo. Makatapa kayo biya. So how can we abide in the Lord and not to depart from His will?
remember that if you depart from His will, there will be punishment. Ano maghilong kayo? Naagos yun. Di man ka nang nila ang makalayo ng surat? Basa nyo kanila? Grabing kalayo. Wala na tanga paabot kung kalawasan kundi silot na lang na surat. So, kitingin patapan na ayaw yung tali ko sino. Ayaw yung gawas. Puslan man yung naligo na tamay ko naman ako na lang ta. Dapat manggaling mikso na mangabi po sa mga kalang magduol sa Diyos. Anong piling sila mahapit sa silot sa kanta sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Kung grabe ang prayer mikso na hindi mo kaon, Lord. Hindi ko na lagi si Kuan Ginoo ka na pabiyahan. Hindi ko na lagi, Lord. Hindi lagi na mo biya. Nagkain pagkaon, Ginoo. Problema man sakit. Ayaw ako, Diyos. Grabe ang ginahimok may sunan. Grabe lagi pa mo biya sa pangalangan sa Diyos. Kaya kung mo biya, kami sunan, kung niya ano mahinuman. Last verse, conclusion. In John chapter 15, verse 7. Ingon si Christ. Last verse. If you remain in me, diya pala iksuon, kung mapabili na ako, so na ay itawag na if, naagid ay mga tao, dili magpabili. Amen? Hello? Amen. When it says, if, kung mapabili ka mo kanako, if you remain in me, and my words remain in you, ask whatever you wish. Kung ang akong mga pulong, kung ikaw pabilin ka na, kung ako mga pulong pabilin kayo, pangayo bisan unsa. Amen? It will be done for you. Hallelujah. So, mabilin ta sa Diyos, next one, yung mga pulong atong ginahimo, pangayong bisan unsa matapat bisan unsa. Ay wala na ibisahan wala pasabot na next one ayon sa unsa. Na pastor, slide ng pastor, nagkaroon si Boy na naman. Reyes ako na ngayon, ay tumagas kino. Kung saan yung ipanayin pa, pero plano pastor. Whatever man, kung madali ako, whatever you wish. Sa kung saan man, pero plano, kung wala na kayo, kung paanan, wala pastor. Hindi, hatang sino. Nakagising siya, wala po, wala po, pero ikahatakan. Ang ipasagot sa hindi ng Isus kung sa unan, ask whatever you wish, kanang amabot sa Diyos. Amen? Hallelujah. Pakayo, bisa ko siya. Balay sino po kayo, sino? Kana pong sino, kana pong iyang pagbuot. Sakinan pa kayo sa Diyos. Amen? Kaya pa kayo kay patapadhulan lang. Paabot na maabot na. Kaya kayo mag-anak, hulat lang. Amen? Ask whatever you wish. Nang ayaw magtrabaho yatag sa Diyos. Yung patapadhulan lang. Maabot na. Ayaw pagbukaw na. Hallelujah. So kinahanglan igsuon mo abide kita. Ang atong tema, abide in the Lord, do not depart from His will. Amen. Di ba tayo ang punta na igsuonan? Hallelujah. Amahan na mo kalangit ko, Diyos nga labing kamhanan, Diyos nga nahigugma nga tinunay, Diyos nga nahigugma kayo'y pag-ayaw ka namo, Diyos nga naasang langit o kami naas kalibutan. Kung salamat Lord sa imong pala ang Espiritu Santo na kapaglihok na niyang iglesia. O Diyos, nagtuo mi amahan na kini nga mga mensahe ang imong ipaduhok kanamo karong rasa. Dili ni Lord sulagma, dili ni aksidente o Diyos. Imong ipadugog kanamo kay gusto ka o Diyos among amahan. Kanilig kami o Diyos mo gawas gikan sa ubot-ubot o kami Lord magpabilin nga maunumon diha kanimo o Diyos. Lamat o God sa mga mensahe nga tinuod kung walay sipyat, walay halok Ginoong Diyos ka bata tungod ka ikaw ang Diyos ng mga pulong puros ka matuunan amahan. Lord, mga orasan ng apo ako o Diyos nga tanang mga pulong na lugdan pagkatong o Diyos nga ipatik sa among kasing-kasing imong isilsil sa mga huna o Diyos. Ginoong din kami makalimot o Diyos sa imong mga patagaran. Tabangin ni o Diyos na di kalimot kung kami makahinugdog. Tabangin ni Lord na muhatag kami time sa pag-communicate niya mo. O kay apo kami o Diyos, hindi kami kanunay magpakita o
mga butang Dios nga material kay may sama kami o Dios ni King Saul nga sige pangita sa mga asno sa amahan apan wala sa makabantay nga sila wala diha sa presensya Ginoo sa amahan. Salamat ko Dios nga kanunay namo unahon pagpangita ni harian ug pagkabakarong ug nagsaad ka o Dios ug inyong pag-iyas ug sa pagkabatinon ano namahan imo lang iduga ang mga butang Dios sa wala namo kinitingwa ang panganduya. Ug salamat ko Dios na mahinumduman atong kami Lord mo gawasan mo kabutmon to nagoy mga consequence to mga punishment to mga kastigo o Dios kung sa Lord mo kami mahigugmaon kanunay sa mga presensya. Kung salamat sa kong saan kami Lord mo abide kanimo kung sa mga pulo makapangayon kami sa Lord sa kami ihatag ka namo. Kung sa Lord na namin nagsimba karon ang nagadungog sa mga pulo kung sa mga Dios na mga pagkinahanglan o God I pray in the name of Jesus mayroong i-grant Lord na kinahanglan silang trabaho mayroong hatagan na kinahanglan sila o Diyos o kauswagan yung buhaton silang kinabuhi na kinahanglan silang kaayuhan Ginoo para kanailang mga sakit o balatian I pray and declare complete healing in the name of Jesus. Salamat Lord na mong i-bless at ang agad na paningkamot bisan asa na sila mo adto o Diyos bisan mo sa sitwasyon silang kahintang kondisyon ay pero nga ang mga bulong ni mo din kita labatintan kung karon ay naasir sulod sa imong presensya. I-bless mo ng tanan. Mag-isalig mo tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Hatag sa Diyos.